Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kahigalan ug mga kaigsuonan, kumusta ka ninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM, amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y makapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan ni Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nakapagpailon ang nakamustag sa tagsa niyo ka mga lingkuranan, uban ang sa tagsa ka mga radio seats. Singon ni ana inyo magamit sa pagpamati ninyo na karon sa pagtuon sa mga kamatuoran. O nga kamaturan na puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagabasahon kana dili ron sa pakon ang Biblia. O kini nga tulmanon mabati ninyo sa Power Radio, makita usab sa Facebook, sa YouTube. Magsugod kita sa alas 7 gabi mulungtad hangtod sa alas 9 alas 8 sa kagabhion. O sa Waikurat Radio FM sa Balingasag mabati usab magsugod sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabhion o sa Radyo Ultra mabati usab alas 10 hangtod sa alas 11 sa kabuntagon o sa Dixkio RPN mabati usab magsugod ka na alas 12 hangtod sa alauna sa kahaponon. Og dinhi sa Mindanao, Visayas area do na nay 26 ka mga radio station din na ang programa sa PBCM. Og ninihiyo na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalan ug mga kaigsuonan? Kini usab si Brother Jiggy Macarayon kay guban sa pagtuon sa kumaturan aron ang amoy atulde kaninyo. Aron dili sa paglangay hatag ko pa kamo sa uban pa mga ministro. Kumusta usab ka mga kagilan ug kaigsuonan? Kani sa inyong alagad sa kanginan, Brother Lloyd Badera, may sa makig-uban kaninyo ninintak na alang sa pagpadangat sa kamatuoran. Ug karon paila pang kauban pang mga ministro. Kumusta usab kaninyong mga kagilaan o kagisunan kini usab si Brother Rumi Rama Kamos katambayayong usab karon sa pagatod kaninyo sa kamaturan aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan ug karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta ka ninyo mga galang mga iksunan kining alagad sa kanginan Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga musa nga makiguban intak na aron sa pagpadayon mga iksunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tema. Ninihiyo na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan ang atong sa dili pa tamo adto sa unahan mga mainiton yun nato nga pagpangumusta sa tanan nga mga kaigsuonan nga naglantaw sa Facebook, sa YouTube ug giumasab na minaw dinhi sa Power Radio. Ang nagsunod kanunay sa bisan asa man nga mga dapit naglantaw sa Facebook ug sa YouTube o sa dinhi sa Misamis Oriental o sa Bukidnon nga area nga naglantaw sa naminaw sa Power Radio o naglantaw sa Facebook o sa YouTube. O sa mga kaigsuonan diha dapit sa Cotabato, diha dapit sa Nueva Persa, Libungan North, Cotabato ug ingon man usab diha sa mga kaigsuonan. Hapit na mga karong unang bulan sa 2023 mo bisita na po diha ug mulapos dito sa mga kaigsuonan nasab dito sa Sultan Kudarat ug sa Isulan. Ay daghan ang mga kaigsuonan nga naa diha dili nato tagsa-tagsaon sa pag na may mga ngalan diri nga gi lista pero dili na lang nato tagsa-tagsaon pag sangpit tungod kay importante ang atong oras. Ato na lang gipangumusta ang dapit din daghan ang mga kaigsuonan nga naa diha o sa atong kauban usab sa pagtuo nga nakabig naa nagserbisyo sakop sa kapulisan nga naa na destino sa Banisilan nga naglantaw usab o maglantaw sa Facebook o sa YouTube. Og nining higayon na karon ang atong pagahisgutan ang kabahin mahitungod sa gihatag ni Master nga mga balaod nga kinahanglan sundon og ipasunod sa tanan nga mga misyonaryo ug mga misyonarya. Una, importante nga dinhi nato ipasukad ang atong pagtuon tungod kay dinhi nato ang ato karong pagtuog do naman tay tuohan ug do naman tay barugan ug prinsipyo nga hawiran kana nga nahisibo sa kabubuton ni Master o sa kasuguan nga gihatag ni Master nagipakanaog niya nga mga balaod ngadto sa mga misyonaryo ug mga misyonarya. Sa balaod sa misyo sa balaod nga gipakanaog ni Master Brad Rumi atong lantawon gihatag bagyod ni Master do na bagi sa balaod nga gipakanaog ngadto sa mga misyonaryo ug mga misyonarya nga kinahanglan nga maopoy atong gisunod labi na niining atong trabaho. Kita nga mga ministro sa PBCM ug ingon man ang tanan nga mga misyonaryo ug mga misyonarya nga doon nagisumbanan labi na nga naata sa pagtulon ang PBCM doon na bay balaod nagihatag si Master. Doon na gyud Brad Macarayo ato lang basahon kining balaod sa misyon. Di sa pahina 9 bersikulo sa 14 nga Pahina 14, pahina 14. numero 9 nga balaod. Numero 9 nga balaod.
ingon din gidili ang pagkiski sa kilay sa mga babae o paggamit sa eyebrow o sa o gidili kay supak kini sa balaod ni master. Kabubuto ni master. Oh, sa kabubuto ni master. Ngano nga gidili man kini ni master? Aron ba supakon ang kabubuton sa Dios o kini ang atong susihon o ipasikad sa mga nakasulat sa Biblia. Kay kini kay kini man ang sandiganan sa pagtuo. Mao kana Brad Makaray. Busa, gisandig di ay sa Biblia, sa kasulatan, ang pagtuo. Busa mo na ang gipakanaog ni master nga balaod sa mga misyonaryo ug mga misyonarya. Mo na gisunod busa. Kung kita muhimos pagtudlo, kung kita magbaton sa prinsipyo nga mao na ang atong bulaton, isip kita pibisim kinahanglan nahisibo sa balaang kasulatan. Kay ang imo nga pagbuhat ana nahisibo sa kasulatan, nahisibo pud sa kabubuton ni master. Kay ang kabubuton ni master isandig man ang atong pagtuo diha sa nakasulat sa Biblia. Busa kung do naman tay tuuhan nga kana angay natong buhaton, kinahanglan nakasandig ta sa Biblia, sa kasulatan, buti pasabot, wala ta masupak, ni anang bahina, wala po nato masupak ang kabubuton ni master. Pero og nabulag ang atong gituuhan, nga ang atong gibuhat, wala may sibo dias bala ang kasulatan nga mo'y gitudlo, nahimulag po ta sa kabubuton ni master. Bisan pag naapatas PBCM, ingon ni ana ang sistema. So, tanahon ta, kining Biblia, Brad Jisrael, atong susyon, asa ba ning Biblia nga giingon nga diha isandig ang atong pagtuo nga mga PBCM sa pahimangno ni master sa tanan nga mga PBCM. Mo kanang kasulatan Brad Makaray gitugas sa Dios nga may kapuslanan kana Brad Makarayo. Alang sa panudlo. Panudlo Unsay o pruiba? pamadlong. Niya atong pruiba atong basahon dres nakasulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 giingon, ang tibok nga kasulatan gitugas sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagbadlong, alang sa pagtulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Busa, kung doon na may pagtudlo, kung doon naman tayo buluhaton, na kita magtudlo, isip, kita gisangunan ni master, kay doon na tayo trabaho, misyonarya o misyonaryo, o labi na mga ministro, sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, ang Biblia nga mao ang kasulatan nga gitugas sa Dios mao'y gamiton sa pagpanudlo sa atong nabasa sa Biblia. Nga kan basahon na ang balaang kasulatan nga gitugas sa Dios aron gamiton sa pagtudlo sa unang panid palang daan sa Biblia, mabasa na nimo diha ang balaan nga kasulatan nga nasudlan nga gihuba nga nasudlan sa daan og bag-ong tugon. Busa, ingon ni ana ang plastada nga nakasulat. Biblia di ay mo na giingon nga bisag unsay gisulat pod sa niya sa Biblia gisulat kana para kanato. Ngano man sila nga nagsulat ana wala na niining atong panahon karon. Busa kun doon na may ilang gisulti og ipahibalo og ilang itudlo, gibili na lang nilag sulat. Mao na nga ningon des Pablo, daan pas panahon pa ni Pablo nga para nga dunay kasayuran ang wala makaabot sa pagpangalagad, din sila nangalagad. Ang mga alagad sa Dios sa unang kapanahunan masayod ang katong makaliwatan nga wala makaabot sa ilang pagpangalagad. Mao kita kay wala man kaabot sa panahon sa mga apostoles, Biblia na lang ang atong gamiton, basahon ug unsay nahisulat diya sa Biblia. Ug ang ato karong mga pag-alagad ug pagbuhat, isip kita nagtuo ta nga ang atong pagbuhat nga nangalagad ta diha sa Dios, ang atong gibuhat husto ba og dili? Kana ba padayon bag dili nga nakasulat sa Biblia? Naghatag man sila og sulat daan. Mao bitaw nga ang Biblia nasudlan sa daang bag-ong tugon ug daan. Mao bitaw nang ang sa daang tugon sa King James Version nagsugod sa Henesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio, Josue, mga Mahukom, Ruto ng Samuel, ng Hared, Osari, o ng Kronikas, kadang Kronikas, Esdras, Nehemias, Terho, mga Salmo, mga Proverbio, Ecclesiastes, Awit ni Solomon, Isaias, Jeremias, Lamentaciones, Ezekiel, Daniel, Osias, Joel, Amos, Abdias, Hunas, Mikias, Nahum, Habakuk, Sofonias, Hagyo, Sakarias, Malakias. Mo nang naa sa King James Version. Bisan pa sa SDE Bible. Sa 39 kabasahon sa daang tugon. Sa bagong tugon pod 27 pod ang nakasulod diya. Nagsugod sa Mateo, Marcos, Lucas, Juan, mga buhat mga taga Roma, unang Korinto, 2 Korinto, Galacia, Episo, Filipos, unang Tesalonika, 2 Tesalonika, Colosas, Tesalonika, 2 Tesalonika, unang Timoteo, 2 Timoteo, Tito, Filemon, Hebrehanon, Santiago, unang Pedro, 2 Pedro, unang Juan, 2 Juan, 3 Juan, Judas, Pinadayag,
Mao na siyang 27 ka mga basahon sa bag-ong tugon. Pag imo nang isagol ug iphon tanan, isagol na nimo ang bag-ong tugon ug daang tugon, mugawas nga 66 ka basahon. Mao nang nalangkob katupong duay version katong naay Deuterocanon na 72 books. Naa na ang Sirach, na diha ang mutong mabasa dito kanang maayong balita Bibliang Katoliko. Mao na siya nga naa po'y 72 books. Pero sa King James version 66 kabasahon. Kanang 66 kabasahon gisulat man ka sa mga propeta, gisulat man sa mga apostolis, wala ta sa ilang pagsulat ana sa ilang pagpangalagad. Masayran lang nato ug unsay gibilin, do na bay butang nga angay padayonon og angay dili padayonon. Oh. Munang ipasandig ni Master Diaz kasulatan kay niya diri ang husto. Kung ang imong gibuhat karon husto bag dili, ingon ana nga sistema. So tan-awon ta, mao man ang naa sa Roma 15:4 bisan si Pablo nagsulti ana, naa sa Roma 15:4 bisag unsay gisulat kaniadto gisulat para sa kaliwatang palaabuton. Ug naa na sa Salmo ang gipasabot ni Pablo 102 bersikulo 18 nga kini sulaton alang sa kaliwatan nga umalabot. Busa mo na gipasabot ni Pablo. Busa kay kita wala man sa ilang panahon kita kaliwatan nga sa ilang panahon pod palaabuton pod sa ato pa ang sulat sa mga propeta mga apostoles tabok-tabok na lang tana sa pagsusi. Tabok-tabok na lang tas pagsusi ana kay gituga man na aron gamitos pagtudlo. Diha pod sa nakasulat sa Biblia. Ug unsa man ang panagna, ug unsa man ang gikudlit. Ug hangtod gibutangag tulpok nga mao nang pag-abot sa panahon diin kana tumanon ang nakudlit ug napatik dias kasulatan way pagasayloan. Bisan usa ka kudlit usa ka tulpok ang tanan matuman. Unsay prueba ni ana? Basahon nato sa Biblia, Brad Lloyd. Ano yung prueba, Brad Makarayo? Basahan nato nakasulat diri sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 18 no ingon. Kay sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga samtang magaluntad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan. Bisan usa na lang kakudlit o usa ka tulpok niini hantod ang tanan matuman. Kung unsa may gikudlit diya sa kasulatan nga para sa kaliwatang palaabuton nga kana buhaton. Hangtod gibutangan nga kana gibutangag tulpok nga moabot ang panahon nga kana tumanon. Kung bote pasabot, kung aritas padayon bagdili, gibutangag tulpok, kinutuban, diha ra kutob. Ingon ana nga sistema. Unsay gilatid, mao gina siya ang matuman. Way pagasayloan. Base sa gisulti sa atong Ginoo Kristo. Karon, dinhi na ta, Brad Jiggy. Busa nining kapanahonan nato karon, ang tanan nagamit sa Biblia, wala man na i-priority sa usa lang ka tawo. Sa usa lang ka grupo ang Biblia. Pahinumdum lang ang tanan nga mga Biblia gani. Mapalit sa nagkalain-lain nga mga bookstore. Mapalit. Ug asa man diha nga nagbaligya sa Biblia, naa diha. Bukas ug walay pagpangutana kung unsa ang imong relihiyon. Unsa ka, unsa imong pagtuo. Basta mo palit kag Biblia, tagaan ka. Ingon ana nga sistema. Kay mauna ang proseso nga giatag nga naa mabasa nato sa Biblia, gituga ang Biblia sa Dios, gituga sa Dios para gamiton sa pagtudlo. Nagdepende na lang na unsaon nato sa pagtudlo, ingon ana nga sistema. Nabata sa husto og wala ba? Ingon ana nga sistema nga baruganan. So atong susihon sa nakasulat sa Biblia. Bisan pa ang mga spiritual division. Dunay mga spiritual division nga wala magamit sa Biblia pero halos mahibalo pud na nga mo-apply sa Biblia sa ilang pagtuo ubahin sa ilang mga ritual o sa ilang buluhaton. Mubase pud sa Biblia. Ingon ana nga sistema. Pero para pud masayran sa bisan pas mga spiritual division nga niining kapanahonan karon ato pong lantawon og asa pud gyud ang pagkahiusahan sa tanang mga spiritual division nining atong kapanahonan karon. Kinanglan nga nahisibo po diha sa balaang kasulatan nga gitudlo nga maoy gipahayag nga gilatid sa panahon pa sa mga propeta ug bisan pa sa panahon sa mga apostoles. Sa panahon sa amahan nga mao si Hioba diha sa Isaiah 64:8, Isaiah 42:8 ug bisan pa sa panahon sa atong Ginoo Kristo sa anak Roma 1:4. Nianang bahina kun ato kanang lantawon nga kinahanglan mahisibo ug unsay gisulti sa amahan ug unsa poy gisulti sa anak,
unsay gisultis mga propeta, unsay gisultis mga apostoles, pilita nga magsunod. Labi na kita nga mga anaa sa pundok nga espiritual o spiritual division. Iyon ana nga sistema. Kung magisgot ta sa unang panahon nganong iyon ana ang tenor sa among sinultihan o sa among topic nining kagabhion, tungod kay nabahin ang tutulo, ang hugna sa pagpangalagad. Bisan pa ang mga butang. Kita nga mga anaa spiritual division. Walay spiritual division nga wala nagtuo nga sila nagkupot og mga butang. Nagkupot gid sila og mga butang basta spiritual division. Dunay kinuptanan. Iyon ana nga sistema. Sa unang panahon sa wala pang atong Ginoong Kristo ni sa mga apostolis, kung magisgotag mga butang tuwa na sa atong Ginoong Hiyuba, tuwa na sa amahan, unsay prueba ni ana Brajigi? Ang prueba niya na Brad Makarayo at anong basa ng Deuteronomio Kapitulo 29 versikulo 29. Ang mga butang nga tinago iya ni Jehova nga atong Dios. Apan ang mga butang nga ginapahayag mao ang ato ug sa atong mga anak nga sa gihapon aron nga pagatumanon ta ang tanan nga mga pulong niini nga kasuguan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, magisgotag mga butang tuwa sa atong Ginoong Hiyuba. Og ang mga katawhan sa Dios sa unang kapanahunan, dili mauto ang mga apostolis. Sila mga katawhang Israel nga si Hiyuba mismo mo'y nagtuko diya sa ikaduhang Samuel City Gis, kama 24. Og sa opisyal nga ngalan unang hari 1831, Israel. Ug sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan sa una sila lay giila sa Dios nga mga katawhan diya sa Amos 3 bersikulo 1 ug 2. Ug kung mangita pug ka og Dios sa unang kapanahunan, didto lang nimo makaplagan ang matuod nga Dios. Didto lamang sa katawhan nga gitukod sa atong Ginoong Hiyuba mismo nga iyang katawhan nga Israel. Diha sa nagkasulat sa ikaduhang hari 5:15, ang Israel lang mao ang dunay matuod nga Dios. Busa kinahanglan nga didto ka mag alagad sa atong Ginoong Hiyuba. Ug kung maghisgot tag kayusahan, pabor ko naman ang Biblia dinhi sa nakasulat sa Deuteronomio Kapitulo 13 bersikulo 4, giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Kung magisgot tag kayusahan magalakaw kamo sunod kang Hiyuba nga inyong Dios, ug kaniya magahadlo kamo ug magabantay sa iyang mga sugo, ug magasugot sa iyang tingog, ug kamo mag-aalagad kaniya, ug managhiusa ngadto kaniya. Didto ang pag-alagad sa atong Ginoong Hiyuba, ug ang mga alagad niya sa unang panahon, walay lain, mao ang mga katawhang Israel. Levitico, Kapitulo 25, nga mabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan, sa mabasa sa Biblia sa Levitico Kapitulo 25 bersikulo 55, ang mga alagad sa Dios mao kadto ang gitawag og Israel. Ang mabasa sa Biblia. Busa kay ang Israel man mao ang mga alagad sa atong Ginoong Hiyuba, wala pa ang panahon sa atong Ginoong Kristo. Ingon ana nga sistema. Now, kung maghisgotag mga butang, simpre kung ihatag sa Dios ang mga butang, tuwas iyang katawhan nga Israel. Dabe karon ang problema. Kung ang mga butang atong gikuptan, panahon pas mga butang sa panahon sa amahan. Unya pag-abot na, kinahanglan mahisubay ka, ug makasunod kas kabubuton sa Dios. Na pag-abot na sa tukmang panahon, pag-abot na sa panahon sa atong Ginoong Kristo, nagpabilin pa ba ang mga butang dito sa atong Ginoong Hiyuba, sa amahan? Ang tubag, wala na. Ngano? Doon na po'y gitugyanan sa amahan. Mao nang giingon ako, nga dili kay spiritual division na, gumikan kay nibaw na to spiritual ni nga pagtulunan, dinhi na ta. Tanawa sa ang doktrina. Ug unsa ang doktrina, nahisubay ba sa Biblia? Ug nahisibo ba? Sa Biblia, Brad Rome, atong tanawon, kadtong mga butang, nga diha sa atong Ginoong, sa atong Ginoong Hiyuba, sa amahan, nagpabilin ba kato kaniya o wala, Brad Rome? Kung atong susihon ang nakasulat sa balaang kasulatan, Brad Rome. Wala gid kato nagpabilin, Brad Makarayo. Ngano man? Naagyo iyang gitagaan ato nga ang anak na usab mo iyang gitagaan, Brad Makarayo. Ato lang basahon kining nakasulat sa Mateo Kapitulo 11 bersikulo 27. Ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan, ug walay nakaila sa anak gawas sa amahan, ug walay nakaila
sa amahan gawa sa anak ug kaniya kang kinsa ikahimuot sa anak ang pagpadayag sa amahan. O, busa, kadtong mga butang nga dito sa atong Ginoong Hiyuba, dito nagkahiusa ang katawhang Israel sa mga butang tinago dito sa atong Ginoong Hiyuba. Busa, kadtong mga butang nga sila sa panahon sa Israel sila lay nasayon. Pero sa panahon sa atong Ginoong Kristo, katong mga butang nga dito sa atong Ginoong Hiyuba, gitugyan na sa amahan dito sa anak. Ngang anak, gikaingon ko na sa Roma 1:4 mong atong Ginoong Kristo. Tuwa na sa atong Ginoong Kristo. Nga kung sa atong mga butanga sa Mateo 28:18, mao nang kagahom sa langit ug sa yuta nga mabasa. Sa diha nga gitugyan na sa amahan ngadto sa atong Ginoong Kristo ang mga butang. Unsay purpose sa amahan? Kung unsay purpose niya, doon na say purpose. Unsa man na? Daan na niyang gilaraw. Diin gilantaw na niya nga duna na po'y kahiusahan. Diha na pod sa tanang mga butang, didto na pod sa atong Ginoong Kristo. Buti pasabot ba? Kung nagkupot kag mga butang o kinuptanan, nga gihatag sa amahan, pag abot sa atong Ginoong Kristo, kinahanglan mailalom ka na. Dito siyang gitugyanan nga mga lagad ka ug maghiusa ka sa nangalagad og nagkahiusa na diha sa atong Ginoong Hesukristo. May prueba ba kita, Brad Israel? Na Brad Makarayo. Ni atong basahon dres nakasulat sa Episo kapitulo 1 bersikulo 9 ug 10 giingon kana dire. Kay diha sa tanang kaalam ug pagsabot iyang gipahibalo kanato ang tinago mahitungod sa iyang kabubuton sumala sa iyang maayong tuyo nga gilaraw diha kang Kristo. Iyang gipadayag ang maong tuyo ingon nga usa ka laraw nga pagatumanon indi abot sa tukma nga panahon. Laraw sa pag-iusa diha kang Kristo sa tanang mga butang diha sa langit ug mga butang dinhi sa yuta. Busa, doon na napoy laraw ang Dios. Kung gitugyan man niya, ang mga butang dito sa atong Ginoong Hesukristo, tungod kay dunay laraw niyang kahiusahan sa tanang mga butang. Kung ang mga butang niya, gitagtag niya ngadto sa mga tao, ang kahiusahan gilaraw niya, kinahanglan hiusahon ang mga butang dito sa atong Ginoong Hesukristo, mga butang sa langit o mga butang sa yuta. Hiusahon, nagkupot ka magbutang. Nga didto nga kana atong gituuhan na kini mga butang, daan pa sa unang kapanahunan. Pag abot sa atong Ginoong Hesukristo, ang laraw sa Dios kinahanglan mahiusa yun. Nagkupot man kag butang, kinahanglan ang mga butang hiusahon diya kang Kristo, ikaw pod nga nagdalas butang, kinahanglan mahiusa pud ka. Diya sa anak nga gitugyanan sa tanang mga butang nga mong atong Ginoong Hesukristo. Kinsa sila? Mao kadto ang mga tinawag sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Diha sila gipahimutang sa usa ka lawas. Unsay prueba ni anak Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Makarayo? Atong basahon nakasulat sa mga taga-Kolosas, Kapitulo 3, versikulo 15 niingon, ug paharia ang kalinaw ni Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing. Nga ngadto sa maong kalinaw, kamo sa pagkatinuod, gipinagtawag diha mao. Maura sa usa ka lawas, og magpasalamaton kamo. Busa, kamo sa pagkatinod gipanagtawag sa maorang pagtawag diya sa maorang usa ka lawas. Busa, diya day sila gitawag sa usa ka lawas. Ato pa, diya sila gipahimutang ba? Kung ang mga butang hiusahon diya sa atong Ginoong Kristo, doon na po'y mga tinawag, pero tuwa sila na pahimutang didto sa usa ka lawas. Hain ba ning lawas, Brad Jiggy, ang gipasabot sa Biblia? Ato nang basa ng mga taga-Kolosas Kapitulo 1, versikulo 18. Siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Siya mao ang sinugdan nga ang panganay gikan sa mga bisag nangamatay. takutob. Ang kanada ang lawas mao ang iglesia. Siya si Kristo ang gipasabot ni apostol nga si Pablo. Busa kay ang lawas iglesia man tanang tinawag ni Kristo diya gipahimutang sa usa ka lawas nga mao ang iglesia. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon atong susihon nga kun hain kining gitawag og lawas nga mao ang iglesia, sa unang Korinto 2:27 mao kana ang gitawag kamo maong lawas ni Kristo matag usa kaninyo bahin niini. Pagbasahon sa King James Version sa English na we are the body of Christ and members in particular. Mga membro na sa atong Ginoong Kristo ang gitawag og lawas nga mao ang iglesia. Sila nga iglesia mao ang gilaraw sa Dios nga mahiusa diya kang Kristo. Apil ng mga gikuptan nga mga butang. Sa atong nabasa nga nakasulat
sa Biblia. Karon atong susihon sa balaang kasulatan sa opisyal nga ngalan sa Roma 16:16, Iglesia ni Kristo. Ang lawas nga mao ang iglesia. So sa unang panahon, ang opisyal nga ngalan sa katawan sa Dios, Israel, kinsay nagtukod ang atong Ginoong Hiyuba. Pag-abot pod nga doon na po'y kayusahan, mao tong nagkahiusas pag-alaga diya kang Kristo, Iglesia ni Kristo. Unsa man ang mga butang ilang gikuptan, nagkahiusa sila diya sa atong Ginoong Hesukristo sa pagpangalagad. Unsay opisyal nga ngalan sa magkatawan sa Dios, Iglesia ni Kristo sa atong nabasa sa Biblia. Ang question kinira ngano nga gitawag si Kristo ang ulo, kay si Kristo mao ang nagtukod mismo ni ana og wala kana tukura ug lain kun dili si Kristo mao'y nagtukod ni ana sa Biblia. Unsay prueba ni ana, Brad Romy? Ato lang basahon brad makarayo kining libro nga King James kining basahon nga New World Translation. New World Translation. Dinhi sa Mateo kapitulo Sa Cebuano ng sa Cebuano. Sa Mateo 16:18 nagaingon dinhi. Dugang pa ako magaingon kanimo ikaw si Pedro og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong kongregasyon og ang mga ganghaan sa hadis dili makabuntog nini. Busa sa nakasulat sa balang kasulatan, gitawag di ay kung sa King James Version sultihan ko ikaw nga ikaw mo si Pedro og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Dire giingon nga dugang pa ikaw si Pedro sa ibabaw nining dakong bato pagatukuron ko ang akong kongregasyon. Sa ato pa kongregasyon o iglesia gitukod ang atong Ginoong Kristo nagsultiya, gitukod diya sa ibabaw sa dakong bato. Kinsa man ang dakong bato nga gipasabot Brad Jisrael nga diya naitukod ang gitawag og iglesia or kongregasyon. Mao kana ang atong Ginoong Kristo, Brad Makarayo. Mao ra gyapon nga Biblia ang atong pagabasahon sa New World Translation sa Unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 4 giingon og ang tanan nanginom sa samang espiritual nga ilimnon kasilang tanan tig-imnon na naman sa espiritual nga dakong bato nga nagsunod kanila ug ang kanang dakong bato mao si Kristo. Busa, ang dakong bato diin diha na itukod ang iglesia ni Kristo mao ang atong Ginoong Hesukristo ug siya maoy nagtukod. Mao nga siya ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Sa pagpadayag, nabasa nato sa New World Translation nga gitawag diha ang atong Ginoong Kristo og espiritual nga dakong bato. Sa ato pa, sa tanang mga espiritual division, sa unang panahon, kung nagkupot man kag butang, kinanglan na ilalom ka sa pinakadako nga espiritual. Kinsa sa panahon sa atong Ginoong Kristo, wala pang atong panahon karon. Tua sa atong Ginoong Kristo. Buti pasabot, espiritual ka man nga pundok, kinanglan mailalom ka sa pagpangalaga didto sa gitugyanan sa mga butang nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ingon ana nga sistema ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon, kay ang atong Ginoong Kristo dakong bato nga espiritual. Espiritual man ang atong Ginoong Kristo. Ang iya ba po mga sumusunod, ang iya mga tinun-an ni mga apostoles, sila ba nga nangalagad sa atong Ginoong Kristo gitawag ba pong espiritual? Ang tubag gitawag yapon sila espiritual. Unsay prueba ni ana sa Biblia, Brad Lloyd? Basahon lang dito sa kini nga Biblia ang New World Translation, Brad Lloyd. Mo'y basaha, Brad Lloyd, sa Biblia. Gitawag ba pod ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo o ang mga apostoles o ang mga kaubanan, gitawag ba pod sila og mga espiritual? Unya, kung ang atong Ginoong Kristo dakong bato, gihulagway ba pod nga ang mga tinun-an pod sa atong Ginoong Kristo ingon pod nga mga bato, pero dili mao ang dakong bato to, ang dakong bato ang ato mang Ginoong Kristo. Ang pinakadakong bato ato mang Ginoong Kristo espiritual. Ang mga apostoles ba pod gitawag ba pod espiritual og sila giingon ba pod nga ingon og mga bato? Gitawag gid Brad Makarayo og nasama po sila sa dakong bato. Ani ang prueba? Basa na tong ang atong Ginoong Kristo dakong bato man. Sila pod ingon pod nga bato. Ingon pod sa atong Ginoong Kristo ang gipasabot mo sama sa atong Ginoong Kristo giingon pod bato pero gagmay lang sila. Mas dako ang atong Ginoong Kristo kay siya may labaw sa tanang mga spiritual division unsay prueba mo? Anya Brad Makarayo. Atong basanon ng kasulat di sa 1 Pedro
Kapitulo 2, versikulo 4, lapos sa nga 2 sa 5 no ingon. Sa nagaduol kamo kaniya, samtang ngadto sa usa ka buhing bato, sinalikway tinuod sa mga tao, apan pinili, bililhon sa Dios. Kamu usab ingon buhing mga bato, gitukod nga usa ka espiritual nga balay, alang sa katuyuan sa usa ka balaang pagkasaserdoti, aron magtanyag og espiritual nga mga halad nga dalawaton sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ingon nga mga buhing bato, nga gitukod ingon nga espiritual nga balay. Sa ato pa, sila di ay, gitawag po di ay sila og espiritual nga balay. Kinsa, kato matinunan sa atong Ginoong Kristo, ingon nga mga buhing bato. Na kung sila ingon nga mga buhing bato, gitukod nga usa ka espiritual nga balay. Gitukod ay sila usa ka espiritual nga balay. Balay pero espiritual, gitukod. Unya giingon nga mga buhing bato sila. Kung si Kristo pinakadako, ang mga apostolis pud ingon nga mga buhing bato, gagmay nga bato. Sa ato pa, gihulagway ba gipakita nga si Kristo mao ang pinakalabaw sa tanang mga spiritual division. Kung asa man ka gitawag, sa wala pa ka naabot sa atong Ginoong Kristo pagpangalagad, kung nagdala kag butang dito espiritual ka nga sakop, nailalom ka dito sa pinakadako nga espiritual nga mao tong gitugyanan sa mga butang nga mong atong Ginoong Kristo. Ingon ana ang plastada. Busa among gidala na sa iri kay among ipadayag nga step by step ang pagpangalagad nato diya sa espiritual. Atong gilantaw og asa sa unang panahon dito sa Israel, sa atong Ginoong Hiuba nangalagad, nagkahiusa. Panahon sa atong Ginoong Kristo, didto na pod nagkahiusa, didto na pod sa iyang iglesia. Din siya mao ang nagtukod, gitawag og espiritual. Giingon man nga ingon nga mga buhing bato gitukod nga usa ka espiritual nga balay. Kana bang iglesia gitawag ba pod og balay? Ang tubag ni ana gitawag og balay. Mo nang mabasa diya sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 nga nag-ingon si Pablo, kung malangan mang ugaling ako, ikaw na mahibalo unsaon sa paggawi diha sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa Dios nga buhi. Sa ato pa, gitukod nga mao tong iglesia ingon nga panimalay, mao nang giingon gipasabot pod ni Pablo o gipasabot pod ni apostol nga si Pedro, kamo ingon nga mga buhing bato gitukod nga usa ka espiritual nga balay. Unsa na? Iglesia. Unsa iglesia gitukod sa atong Ginoong Kristo? Iglesia ni Kristo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon atong susihon sa nakasulat sa Biblia, tanan nga mga nagkupot og butang sa unang panahon, pagka maabot ka sa atong Ginoong Kristo, unsa man ang practice mo didto sa imong nabarugan nga spiritual division sa una, kinahanglan biyaan to nimo. Ha? Biyaan to nimo. Pag-abot ka na sa pagpangalagad kang Kristo, di na po nimo itong balikon bag unsa to imong trabaho. Sa pag-abot pa sa panahon, diin ikaw nangalagad sa spiritual division nga nasakupan mo, unsay ritual mo, pagbag-uho na ni Kristo, wagi kay mahimo. Unsay prueba ni Ana Bradjigi nga pag-abot sa atong Ginoong Kristo, ang katong mga gikuptan sa mga tao sa una nga mga nahimong tinun-an ni Kristo, pabiyaon sa ilang mga kinuptanan. Unsay prueba ni Ana Bradjigi? Ang prueba niya na Brad Makaraya ato lang basahon ang Lucas kapitulo 14 bersikulo 33. Busa, bisan kinsa kaninyo nga dili mo biya sa tanan nga iyang ginahuptan, dili siya matawag nga dili siya mahimo nga akong tinun-an. Makinuptanan ka man, mao na nang musurinder ka panahon sa atong Ginoong Kristo. Ha? Busa ingon ni ana nga sistema, unsa man ang practice mo, dili na i-practice nimo pag-abot na sa atong Ginoong Kristo. Sa wala pa ka matawag ni Kristo, right nimo na. Nga imo nang buhaton, kay inyo nang kuan, kung ituuhan nga mauna ang trabaho mo na imong buhaton, sige, buhatan na. Pero pag-abot sa atong Ginoong Kristo, ang kabubuton na sa Dios matuman, ang kabubuton sa Dios magbag-o ka sa mga butang kay maunang giingon nga dunay kabaguhan. Litra por litra ba mabasa sa Biblia nga dunay kabaguhan? Duna. Basahon ko ang pinadayag kapitulo 21 bersikulo 5 giingon. Og ang naglingkod sa trono miingon, tanawa ginabag-o ko ang tanang mga butang. Usab miingon, isulat kini. Isulat mo kini kay kining mga pulonga kasaligan og matuod. Nana. Sa nabasa sa Biblia, mao nang giingon sa balaang kasulatan nga dunay pagbag-o. Pag-abot sa atong Kristo magbag-o na sa imong kinuptanan. Kung unsay kabubuton sa atong Ginoong Kristo, mao ginay sundon. Kay mao man ay laraw sa Dios. Mag-unsa raman karon ang gikuptan mo, nagtuo ka nga kana kabahin gyapon sa mga butang gikuptan sa Israel.
panahon sa atong Ginoong Hioba, dabi kay kabubuton sa tag-iyaan na tuan naman sa atong Ginoong Kristo kay usahan unsay mahimo mo. Mao nay nakalisod ingon ana nga sistema. Busa kinanglan nga dili ta malit sa timing ba. Asa ta nga pagpangalagad karon nga spiritual division. Ingon ana nga sistema. So dinhi nata atong tan-awon sa balaang kasulatan. Kung magisgo ta, duha na kayusahan sa atong Ginoong Hioba, pagpangalagad kayusahan sa pagpangalagad diha kang Kristo. Ngano man nga stand sa PBCM naaman sa dapit sa Espiritu Santo, daan pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Bisan pagani sa panahon sa atong Ginoong Hioba, nagpakita na ang Espiritu Santo nga naa didto. Bisan pang mga alagad sa unang panahon sama ni David. Nagsulti siya. Unsay gisulting David? Sa Salmo 51 bersikulo 10 ug 11, giingon sa bersikulo 10 ug 11, 51 nga kapitulo sa Salmo, buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios ug bag-uha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan. Ug ayaw pagkuhaa ang Espiritu Santo. Ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Naa na. Ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Panahon man na sa Israel. Panahon ni David. Sa panahon pod sa atong Ginoong Kristo. Naa na pod na idayag bisan pa sa panahon pa nga gisulti ni Juan nga Bautista, naa ang Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana nga naa ang Espiritu Santo? Nasa nakasulat sa balaang kasulatan nga gipadayag sa Biblia, Lucas 3:16, nga giingon, ako nagabautismo sa tubig, pero sa sunod nako adunay gamhanan pa kay kanako nga bisan sapin sa iyang mga tildi ko tako sa paghubad ay gabautismo kaninyo Espiritu Santong kalayo. Nakinsa may musunod niya wa may lain ang ato mang Ginoong Kristo. Juan 1:29 hangtod 30. Sa King James Version, Cordero ang musunod kaniya didto sa nakasulat sa dito sa Mayong Balita Biblia kon Bibliang Katoliko, nating karnero ang musunod kaniya mao man ang atong Ginoong Kristo. Sa ato pa ang atong Ginoong Kristo mao'y magbautismo sa Espiritu Santong kalayo. Giunsa sa atong Ginoong Kristo sa pagpadayag ang Espiritu Santo. Iyang gisaad sa iyang mga tinun-an nga magadawat sila og gahom sa diyang mukunsad ng Espiritu Santo sa buhat 1 bersikulo 8. Ngano man sila nga mga spiritual division duna sila'y trabaho. Ang ilang trabaho niadto mao bitaw nga akong giingon bitaw nga ang mga spiritual division saga pra karoy mga spiritual division nga wala pud magamit og Biblia. Nagamit po na sila Biblia mo apply bagsitas. Ingon ana nga sistema. Kay bisan pa ang panahon sa atong Ginoong Kristo sila mismo spiritual division man sila. Ang atong Ginoong Kristo labaw sa tanang mga spiritual division. Sila pod nga mga nagsunod sa atong Ginoong Kristo. May dakong buluhaton, mao bitaw gisaaran sila. Kay ang atong Ginoong Kristo man mao magbautismo sa Espiritu Santong kalayo, iyang gipadayag nga ang iyang mga tinun-an magadawat og gahom sa diyang mukunsad ng Espiritu Santo. Nganong naingon ana ang sinultian sa atong Ginoong Kristo kay dunay dakong buluhaton. Unsa ilang dakong buluhaton? Mao ang unsa katong giingon ba ni Pablo nga bisag unsay gisulat kaniadto gisulat kini para sa kaliwatang gisulat kini para kanato. Nag-ingon po sa David, nga bisag unsay gisulat karon sulaton kini sa kaliwatang umalabot. Mao to mga apostoles. Mao na nga sa ilang panahon ba doon naman gud sila'y misyon. Mo nang taga-agahom, gahom sa pagwali o gahom sa pag-ayo sa mga balatian. Unsay prueba ni ana Brad Romy? Ato lang basahon Brad makarayo kini nakasulat sa Lucas ang kapitulo 9 bersikulo 1 ug 2. Uni ang napulog duha iyang gipatigom ug iyang giatagan sila gahom ug pagbulutan batok sa tanang mga yawa ug sa pagpangayo sa mga sakit ug iyang gipadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios ug sa pagpangayo sa mga masakiton. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan doon na sila'y trabaho magwali ug ingon man mag-ayo sa mga balatian. Mao na giingon sa atong Kristo, madawat ninyo ng gahom gamit sa pag-ayo sa balatian ug ingon man kagahom sa pagwali. Unsa man na mauna na nga mukunsad ang Espiritu Santo. Sa pagkatuma na mauna na dayong nikunik na dayon dito sa panahon nga gisulti ni Juan nga Bautista, bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Naidayag na ang gisgutan ni Juan nga Bautistang kalayo. Sa unsang naidayag ang gisgutan ni Juan Bautista nga sadyang ibautismo na ang mobautismo mo atong Ginoong Kristo. Bautismo sa Espiritu Santo kalayo, mauna na ang pagkunsad na sa Espiritu Santo niadtong adlaw sa Pentecostes. Unsay prueba ni anak Brad Lloyd, Brad Gisrael.
Nya Brad Makarayo gipadayag diri Brad Makarayo atong basahon diri sa nakasulat sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 1 lapos sa 4 gingon. O pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan na nagtigom sa usa ka dabit ug sa kalit miabot ang dahunog gikan sa langit sa huros sa makusog nga hangin. Ug kini mipuno sa tibuok balay diin didto sila naglingkod. Ug dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa nagnalaing mga pinulungan sumala sa palito kanila sa Espiritu. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan mao ni atong gibalik-balik sa iri. Wala na ta nato ingon nga atong gibalik-balik na ang bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo gipadayag lang nato na nga naa nay bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Dili na mapanginlabutan sa tao kay ang trabaho ana ang magtrabaho ana ang mubuhat ana mong atong Jesucristo mao bitaw nga sa diha nga ni natuman ang pagbautismo sa Espiritu Santo kalayo na ba ang atong Ginoong Jesucristo nga nakig-uban sa physical na ang ihang material nga lawas wala sila nagkatigom sa usa ka dapit kung naa man sa espirituhanon nga kahimtang bahin sa Espiritu Santo og ingon man sa atong Ginoong Jesucristo nga mao'y nagbautismo. Nakita dito sa atong nabasa giulagway nagkatigom rang mga apostoles. Pero ang atong Ginoong Kristo mailaban nato kay giingon ni Juan Bautista, ang mabautismo ana di man gud tawo si Kristo manggod. Busa mao tong pagkatuman. Ang giingon ni Juan nga Bautista na idayag dayon ang kalayo. Mao tong nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila daw dila nga daw kalayo. Nagdawdaw na dayon si apostol Pedro sa pagsulti ni ana. Daw dila nga daw kalayo sa pagkuana kaning sa ang mga naadi ang atong mabasa nga nakasulat diya muna din ang giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan nga daw dila nga daw kalayo dili gina literal nga kalayo unya ang nagbautismo ana mong atong Ginoong Kristo unsang bautismo bautismo sa Espiritu Santo kalayo wala ta ni anang paglitok sa nagkalain-lain pinulungan nga ato nang gibalik-balik tungod kay nakasabot ta unsay dulngan ana ingon ana nga plastada nga nakasulat sa balang kasulatan didto na dayon pagkunsan sa Espiritu Santo nagbuhat na sila dagkong mga milagro unsay prueba ni ana Brad Lloyd. Ano yung prueba, Brad Makarayo? Atong basahon nakasulat sa Buhat kapitulo 5 bersikulo 12 ni ingon, o pinaagi sa mga kamot sa mga apostoles, daghan ang mga ilahanan ug mga kahibulungan ang nahimo sa tubangan sa katawhan ug silang tanan dito magtiguman sa portiko ni Salomon. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw, klaro na nga ang katong gitawag nga ang katong pagdawat na nila sa Espiritu Santo ni kunsad na adlaw sa Pentecostes nagbuhat na sila dagkong mga milagro dito na nagtuman na sila sa ilang misyon sa ilang buluhaton isip sila naa sa pagkapangalagad sa atong Jesucristo gitawag sila og spiritual division mo bitaw maihap lang ang mga spiritual division kung spiritual division dili ginila ibulag ang gahom ingon ana nga sistema ang plastada dili nila ibulag nga numan mauna ang sistema o plastada sa una panahon pas mga apostoles na kung lantaw nato ang plastada naa na sa mga apostoles naa na diha nga nikunsad ang Espiritu Santo naa na pod sila silang trabaho sa pagpangalagad kung atong lantawon ang kayusahan muungot lang gyud ang mga spiritual division didto sa atong Ginoong Kristo nga numan tungod kay didto man ang kayusahan sa atong Ginoong Kristo di man gid malalis nga naa na atong ipangbasa sa Biblia. Pero ang wala pa masayri mao hinungdan nga kami sa pagpangalagad sa pagkahiusa wala nami diya dapit sa atong Ginoong Kristo diin sama sa gibuhat sa mga apostoles kay nasayod mi asa dapita asa ang dulungan sa nakasulat sa balaang kasulatan nga unsay dulungan ni adtong Espiritu Santo nga sa pagdawat nila unsay kapalaran nila nga mga apostoles. Kung unsay kapalaran nga wala na idayag o wala na mapadayag sa uban nga mga baruganan kung dili dinhi lamang sa PBCM tungod kay katong Espiritu Santo nga nadawatan nila adlaw sa Pentecostes dili kana basihan nga kana kwintahon kung kanus ami kunsad ang Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes og kwintahon pod kanus ani abot si Master 1939 sa pagkatao ni Master og sa pagkatukod sa PBCM 1967 narestro tuig 1971 nga nagpamatuod sa stand sa pagpangalagad diya sa Espiritu Santo ngano man tungod kay katong Espiritu Santo nga ilang nadawatan katoy patinga og katoy dili pahingpit unsay prueba ni ana Brad Jiggy. Ang prueba ni ana Brad Makarayo ato lang basahon ang 2 Korinto kapitulo 1 bersikulo 22.
Siya maong nagmarka kanamo ug naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Sa to pa patinga ra dayto Brad Makarayo, ug kung ato puning basahon sa laing translation Brad Makarayo, gitawag ni siya og first installment o pasiuna. Ato lang basahon ang dabok sa 2 Corinthians chapter 1 verse 22. He has put his brand upon us, his mark of ownership, and given us his Holy Spirit in our hearts as guarantee that we belong to him, and as that first installment of all that he is going to give us. Sa to pa, siya nagpatik sa iyang marka dinhi kanato, marka sa iyang pagpanag-iya ug naghatag kanato sa iyang Espiritu Santo dinhi sa sulod sa atong mga kasing-kasing nga maoy pagpasalig nga sakop kita niya ug mga pasiuna lamang kini sa iyang igahatag kanato. Sa to pa, first installment o pasiuna ug kung sa King James Version pa gitawag na siya og patinga. Oh, busa patinga. Busa doon na pa'y kasunod. Ha? Kung asa ka ng kasunod, mauni karon ang giingon na mo nagdepende sa spiritual division. Husto ba ang napahimutangan ng spiritual division o napay kulang? Ingon ana nga sistema. Sampul ba? Mabitaw nag-unami. Sa panahon sa Israel, husto ba to? Husto. Pag abot ana nga nai-transfer na ang mga pagpangalaga dito sa atong Ginoong Kristo ug ang mga butang tuan na pud kaysa dito sa atong Ginoong Kristo, bisan pag nagdala pa ka, nagpabilin ka ato, wala na ka sa timing. Ngano man tuan naman sa atong Ginoong Kristo, dabi karon. Kaysa panahon sa mga apostoles, doon na mapoy gideklarar nilang ilang nadawatan ni Espiritu Santo, pati nga lang to, di pa dito hingpit. Ingon ana nga sistema, nga kung asa ka ng kasunod, o kasumpay ni ana, mao kadtong gikayusahan sa amahan, nga nagkahiusan na ang anak o ang amahan diya sa Espiritu Santo. Sa prueba, Brad Lloyd. Ano yung prueba, Brad Makarayo? Atong basahon ang Kristohanong katilingban sa Mateo Kapitulo 6 sa putnot, giingon, buot muhatag ang amahan sa iyang kabalaan o kalipay sa iyang mga anak. Buot siyang mubugkos nato sa iyang ngalan aron mahiusa taniya, sama nga ang amahan ug anak nahiusa sa Espiritu Santo. O busa, nahiusa di ay ang amahan ug anak diya sa Espiritu Santo. Asa sila nagkahiusa? Diya sa Espiritu Santo. Nagkahiusa sila diya sa Espiritu Santo nga ipadala na pod sa amahan. Kung sa panahon ba sa mga apostoles rabay nagsulti bayaan ng Efeso 1 versikulo 10 ug 11, laraw sa Dios nga kayusahan di kang Kristo. Laraw na pud ba nga kayusahan nagkahiusa ang anak ug ang amahan nga laraw nga ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan. Kami na po'y mopadala, kami na po'y musulti ana nga giingog laraw. Kinsay nagsulti nga gilaraw na daan sa Dios ang kayusahan mga butang sa langit ug mga butang sa yuta, mga butang di makita ug mga butang makita. Si Apostol Pablo may nagsulti. So kami po dito kay nay nabasa nga ang atong Ginoong Kristo ang amahan ug ang anak nagkahiusa. So naa na pod ang laraw. Unsa nang laraw? Laraw nga ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan. Giingon ni Kristo nga puli kaniya ug ang Espiritu Santo laraw nga gisulat daan para kita masayod nga kita mailalom ta sa pagtudlo sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni anak Brad Jezreel. Niyang puriba na Brad Makarayo tong basahon dres nakasulat sa ang pulong sa Dios sa 1 Kapitulo 14 versikulo 25-26 giingon, kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kung magagikan ako ang magdadasig nga maong Espiritu Santo nga maong ipadala sa amahan, puli ka nako. Siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug mga magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitinaw. Klaro nga unsa ang katong gitawag nga laraw nga kayusahan, laraw nga nagkahiusa ang amahan, diin sa Espiritu Santo nga ipadalas kalibutan aron ang tao, gilaraw na pud sa Dios. Nagkahiusa sila nga mailalom na pud ang mga tao sa pagtudlo sa Dios nga Espiritu Santo. Dios ba ang Espiritu Santo? Buhat 5:1 og 5 sa Bibliang Katoliko sa buhat na idayag nga ang Espiritu Santo basa nato nga Dios. Diha sa nakasulat. Napas Lucas 2:25 hangtod 29. Ingon ni ana ang nakasulat sa balaang kasulatan. Karon, sa diha nga gilaraw sa amahan ug anak nga nagkahiusa sila, ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan aron nga ang tao matudloan sa Espiritu Santo. Kadtong mga butang nasab nga diha kang Kristo nga gitugyan sa amahan, kuhao na pod sa Espiritu Santo aron nga ang Espiritu Santo na pod maoy mopahibalo og mutudlo. Besan pa sa panahong umalabot unsay prueba ni anak Brad Rumi.
Iba niya na Brad Makarayo atong basahon ni sa Juan sa iyang kapitulo 16, versikulo 13, hantod sa versikulo 15. Inigabot sa Espiritu Santo sa kamaturan kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibok nga kamaturan kay siya magasulti sa iyang kinagulingong pagbulutan hinunua. Ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ug ang mga butang nga umalabot iyang igatugan kaninyo. Siya magapasidungog kanako kay siya magakuha man sa mga butang nga aniya kanako og iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanan nga ginahuptan samahan kini ako mao man gani nga giingon ko kaninyo nga siya magakuha sa mga butang nga aniya kanako og iyang igasugilon kini kaninyo. Busa, mao ni ang prueba kwao na pod sa Espiritu Santo ang mga butang dito kang Kristo. Tanawa, gikan sa amahan ang mga butang, gitugyan sa amahan ngadto kang Kristo, kwao na pod sa Espiritu Santo. Na ang kahiusahan karon asa naman pod. Diha na sa Espiritu Santo. Ingon ni anak kay didto naman pod ang mga butang. So didto na pod hihusahon sa Espiritu Santo. Didto na pod ka magkighiusa sa mga tao nga gitudloan sa Espiritu Santo. Kinsa sila? Ang nakasulat og naipatik na daan sa kasulatan. Kinsa? Mga alagad sa Dios nga Espiritu Santo. May mga alagad ba ang Dios Espiritu Santo, Brad Israel? Na Brad Makarayo. Atong basahon diri sa King James Version, Brad Makarayo, sa Roma Kapitulo 7, versikulo 6, giingon kana, apan, gipagawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita, ngadto sa nagulipon kanato, aron mag-alagad kita diha sa bag-ong pagkinabuhi sa Espiritu. Kung unsa kining diha kita ipagbago sa pagpangalagad sa Espiritu, Brad Makarayo, kung ato nang basahon diri sa ang Biblia nga ang pulong sa Dios, pag-alagad ta diha kanang Espiritu mao kanang Espiritu Santo, Brad Makarayo. Mao ra gyapon nga sitas, pero ang basahon ako ang pulong sa Dios, giingon kana sa pagpahayag. Apan karon, tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan. Nga nag-ulipon ka na to, ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod diha sa kasuguan. Busa, Espiritu Santo di ay nga diha ka mag-alagad sa Espiritu Santo. May mga tao di ay nga mga alagad sa Espiritu Santo. Mao nang gitudluan sa mga sa atong nabasa sa Biblia, sa atong mga nangabasa sa Biblia, tinudluan o gitudluan sa Espiritu Santo. Mao na nga ang Espiritu Santo gilaraw sa amahan og anak nga ipadalas kalibutan para nga unsa mag-alagad ang tao diha sa Espiritu Santo ug matudluan ang mga alagad sa Espiritu Santo nga ang mutudlo Espiritu Santo ug para nga ang mga tao diha sab mag-ampo sa dapit sa Espiritu Santo. Siyempre ang pagpangalagad na sa Espiritu Santo, ang pag-ampo po diha po sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana, Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Makarayo? Atong basahan ang kasulat sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20 ingon, apan kamo, mga hinigugma, kinahanglan managtubo diya sa inyong balaan o yamot nga tinuhan, pag-ampo kamo diya sa Espiritu Santo. O busa, diya day mag-ampo sa Espiritu Santo. Karon, sa diya nga diya ka mag-ampo sa Espiritu Santo mag-alagad, mao ning akong giingon. Sa tanang mga spiritual division, paningkamutan nga diha ta nangalagad sa Espiritu Santo. Sa panahon sa atong Jesucristo, kung giingon man nga dako siya nga pinakalabaw siya, dako nga bato, espiritual, siya ay pinakadako na espiritual, tungod kay siya mao ang gitugyanan sa amahan. Dios ang atong Ginoong Jesucristo. Dawbe kay itugyan naman pud ang mga butang dito kang Kristo. Ikaw nga nagkupot karon, nakas spiritual division ang gialagaran mo dili Espiritu Santo, hinuktukis makadaghan, nakaalagad ba ka sa hustong pagpangalagad? Wala. Ingon ana nga sistema. Mahimo lang nga matuod kung naa ka sa nailalom sa pagpangalagad diya sa Espiritu Santo sa atong nabasa sa Biblia. Now, ang mga alagad sa Espiritu Santo mga tinawag, unsa may gikuptan mo kaniadtong baruganan, unsa may ritual mo, pag-abot sa dapit sa Espiritu Santo, sama kang Kristo, bisan kinsa, nga dili mo biya siyang kinuptanan, mahimo siyang dili nako tinunan. O, iyon ana sistema, mabito to sa panahon ni Master, dekada 60, 70, 80, 90, hangtod 2000, kutob sa naay mamembro, mo surrender sila sa mga butang. Diin, nga ilang gikuptan, ingon ana nga, sistema. Now, kung ari putas paglitok sa nagkalanlaing pinulungan, maupod na. Dabi kay ipasandig man ni Master diya sa Biblia ang pagtuo, na kung magtuo ta, nga ang kabahin sa pagresultas pagkunsad sa Espiritu Santo adlas Pentecostes, padayon pagyapon sa pagpangalagad sa Espiritu Santo, diha na ta mga sayop. Nga naman, tungod kay
ang mga apostolis mismong original nagpahayag og nagpadayag na nga kadtong paglitok sa nagkalaing pinulungan kadtoy dili may papadayon. Unsay prueba na Brad Romy? Ang priba na Brad Makarayo atong pagabasahon din sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 8 nagingon, ag gugmaw wala gayo pagkatapos apan kun aduna may mga paghimog propesiya kini igahiklin ra unya, kun aduna may pagsultig mga dila kini pagahunungon ra unya, kun aduna may pagkahibalo kini igahiklin ra unya. O busa kato dieng pagsultis na lain nga mga pinulungan, pagsultig mga nagkaing pinulungan, pagahunungon ra. Sa ubang translisyon sa Biblia Brad Jisrael, giyon sa pagsulti na. Diyan ang pagsulti na Brad Makarayo diri sa maura gyapon nga sitas, mawala na kana Brad Makarayo ug mahanaw. Sa ang atong basahon nga Biblia ang buhing pulong sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 8 kama nato sa 10 Brad Makarayo. Giingon, ang tanang pinasahing hiyas nga gihatag sa Dios kanato may katapusan. Apan ang gugma magpadayon hangtod sa kahangturan. Moabot ang adlaw, ang pagpupresiya, pagsultig laing mga pinulungan ug ang pinasahing kahibalo mahanaw. Sa 10 giingon, apan sa higayon nga moabot ang pagkahingpit, ang gikinahanglan niining mga gasa o hiyas nga dili hingpit matapos ug mawala na. O, sa ato pa matapos ug mawala na ug mahanaw, muabot ang adlaw nga ang paglitok, pagsulti sa nagkalain-laing mga pinulungan mahanaw, matapos ug mawala na. Sa atong nabasa sa Biblia, mao nang giingon namo, pag ingon ni Pablo kaganiha sa gibasa karon, bag-o pa lang ni Brad Jisrael, nga nag-ingon si Apostol Pablo sa iyang sulat, muabot ang adlaw, mao nang giingon namo kudlit. Gikudlit ba? Una giingon, tulpok, gibutangag tulpok, mao nang pag-abot. Dabi kay ang pag-abot anang adlaw, mao mong tong pag-abot sa hingpit. Dabi unsa man ang hingpit, mao na tong gikayhusahan. Nga ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan, aron nga siya mutudlo, unya dito na pud ka mga lagad, dabig mga lagad ka diya sa Espiritu Santo, kay di naman ka maglitok sa nagkalaing pinulungan. Niya pag-abot diya kang master sa tanang mga PBCM. Kung doon na may maglitok-litok sa nagkalaing pinulungan, pangutana, unsaon man ana nga nagpakanaog man si master sa balaod sa misyon nga isandig sa Biblia. Dabi kay ang Biblia gisandigan man ang atong pagtuo, isandig man des Biblia ug magtuo ta padayon ba ang paglitok sa nagkalain-laing pinulungan og dili. Ang Biblia nag-ingon man nga pagahunungon ra og mahanaw ra og mawala na. Nag-ingon ang Biblia mahanaw, mawala, pagahunungon na kita mo padayon. Naun sao man anak karon pagkatuman natos kabubuton ni master. Ha? Mao na siya. Na karon mao na giingon kanos ana sa diha nga moabot na ang hingpit. Karon atong susiyon na may kabahin gilaras man na unsa ang gipadayag ni apostol nga si Pablo niining giingon nga dili hingpit nga kanay mawala gawa sa pinulungan unsa pa gyud Brad Jiggy atong mabasa sa Biblia. Ato lang basahon ang maayong balita. Biblia nga hiligaynon Brad Makarayo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10. Kaya ang atong mga hiya sa paghibalo kag sa pangwali sang pulong sang Dios indi pahingpit. Pero kun ang himpit mo abot ang di hingpit magataliwan. Busa do na day pulong sang Dios nga giwalid sa mga apostolos dili hingpit og kana magataliwan. Mao na siya mawala. Unsa ba na ang pulong sa Dios nga giwalid nila Brad Lloyd nga kana dili dili pa hingpit og kana magataliwan, magauntat sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, magtaliwan. Unsa man ang giingon nga pulong sa Dios nga ilang giwali. Paliw pagbasa sa Roma, Brad Lloyd, sa Roma 10:17 sa maulang gyapon nga translisyon. Sige, paliw pagbasa. Maka diya mabasa Rod Makarayo. Sige, basa. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios magaabot pagi sa pagwali manungod kay Kristo. Busa, wali di ay sa atong Ginoong Kristo ang gipasabot nga magataliwan. Mao nang giingon, nakaron kay wali nga Kristo pulian man sa hingpit nga wali, unsa mang wali ha? Walay lain. Wali nga Espiritu Santo. Sa unang Pedro 1:12 makadaghan namo kana nga giwali nga giingon kana diha nga maayong balita nga giwali sa mga tawo nga nagwali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. Gitawag og maayong balita ang wali sa Espiritu Santo. Kinsay katumanan kami nga mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Karon Brad Jiggy, kita may katumanan
sa pagtulon nga mga nagwali sa balita sa Espiritu Santo, mga ministro, mga misyonarya ug mga misyonaryo. Unsay purpose nganong gitukod ni Master ang pagtulon ang PBCM tungod sa dakong buluhaton. Una, pagwali sa balita sa Espiritu Santo, pagwali sa Kristohanong pagtulunan tungod kay dili man ta kaabot sa pagpangalagad sa Espiritu Santo ug pagwali kun dili patungod sa atong Ginoong Kristo nga gikahiusahan, nga gilaraw, nga ipadala sa Amahan og sa Anak ang Espiritu Santo diri sa kalibutan. Ditso na lang ta sa Bisaya nga pagkasulti, Cebuano na nga pagkapahayag o sa Bisaya na Brad Jiggy. Unsay purpose ni Master nganong gitukod ang pagtulon ang PBCM? Nga mauna ang misyon nga gisango ni Master sa tanang mga misyonaryo ug mga misyonarya. Ang purpose gyud ni Master Brad Macarayo, una, nga ang pangalan sa maong kapunungan mao ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ikaduha, nga ang katuyuan sa pagtukod ni ini kapunungan mao ang pagsangyaw sa Kristohanong pagtulon-an sa pagkaluoy, pagpasaylo ug pagkalulot, paghupay ug pagkunhod sa tawhanong kasakit, paghatag ug pagtambal medical or dental ngadto sa mga nagkinahanglan ug sa masakiton. Busa, asa nimo na gi base diha sa Amended Articles of Incorporation and new bylaws registered August 12, 1971, Securities and Exchange Commission number 45013. busa diha muna idayag mauna nga sistema nga ang purpose ni Master gitukod ang pagtulon ang PBCM dili sa paglitok sa nagalain-laing pinulungan kun dili unsa man tungod kay dunay dakong buluhaton pagwali unsang waliha wali nga Espiritu Santo nga nabasa sa balaang kasulatan o sa nagi-record sa nasa bylaws pagsangyaw sa Kristohanong pagtulunan ug unsa pa mao ang pagtabang, mao na ang pagpanambal ug ingon man sa pagmantala sa maayong balita aron nga ang mga tao makadangop ug maidangat sa hustong pagpangalagad sa spiritual division nga mao ang Espiritu Santo nga alagaran ingon ni ana nga sistema. Mabasa bas Biblia nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo? Naa. Doon na ba'y pag-ampo ng Espiritu Santo? Naa. Busa sa tanan nga mga spiritual division nga naisakop na dinhi sa pagtulon ang PBCM. Mga daan nga mga spiritual division nga mga nangasakop na og mga bag-o pa nga nga membro nga gikan sa spiritual division wala sila masayop sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Wala naman kitay oras, Brad Rome, Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Israel. Sa ngalan na lang sa atong balaang magtutudlo Divine Master Tomas Senior ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo gubanon usab sa kong kauban nga mga ministro. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Kaniusab si Brother Lloyd Badera. Ito sabi si Brady Romira Macamos. Usab si District Macarayo. Kami mingon sa samang takna ug samang istasyon daghang salamat sa inyong pagpamina mayong gabi kanatong tanan.